Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Yakusoku, the promise. Di ko makahimo sa pagpakigsuod ni Natsumi, tiyo. O nga naman, Basta, di na ko gusto magpaduol pa ng bayana. ako na kininaghangyo gani mo, Rolando. Gusto kong may bawo sa naitabo ni Amalia sa Japan. Kung unsa gyud ang naitabo sa unang panahon, Tiyo, pagkisuod ka Natsumi, tungod og alang nako. pero tiyo, Naibaw kung gusto lang kang bubaw sa mga babae tungod sa nagibuhat ni mo, Rolando. Labi na ni Sandra nga gibiyaan ka tungod kay mas gipili niya ang hapon. sultihi ko na ko, tiyo. Usab gyud nakapausab si mga una karon. Abi bra ko, dili na ka gusto magununa sa inahan ni Natsumi. Kinahanglang may bawal ko sa tinuod nga nitabo ni Amalia. Maulang ka na ang gusto ko. Busa tabangi ko. Pakigsuod ka Natsumi og pagpangutana bahin sa kinabuhi siyang inahan dito sa Japan. Tiyo, Pastilan. Murag makaduda mo ginang liyo kini Chiro eh. Anong tinhim yung daday ni floating restaurant si Ma'am Natsumi? Watashi no, arashi wo kite kudasai. Naabis luyo ng divider si Chiro. Nagkasulti siya sa cellphone. Watashi wa areta ka. Watashi no tame de nani ka shitai desu. Kaguy-aguy. Kayo sa mga punaw eh. Murang ni siya nasuko sa iyong kasulti. Wala pa ko'y translator na sura niya eh. Watashi wa areta ka. Kuro kudo o medyo kite desu. Sabi ko na yung panabi eh. I will pay big money. Areta wa kono otoko mitsuki no koto ga dekiru ka? Do ka? Kini, makisabot ko gamay. I will pay big money. Sabot ko to. Sabi ng gisugo eh. Murag na nuhol mi siya tao. Jane. Uy, ito na. Si Bata. Kisam ito ikitawagan ha? Kasabot yung ito kinapuntahan na na. Yan, nasuko siya. Unya, mo piye siya big money. Nga naman, doon na mo kay patipid nga po na. Hala, uy. Waan naman siya tinggan na yung duha. So, Natsumi o Sir Chiro. Ma'am, sir, we go home na? Hai. Okay, sir. Ichiro, sa imong giuna-una, nani wa kang gatimas ka? Nani mo arimasin. Not important. Sir, here we are, sir. Home Asami. Arigatou. Areta wa kari wa harausute kudasai. Okay. Ma'am, ano siya ko na ito, ma'am? Ako na mubayad nimo. Mura mo ito siya kisapot mo eh. Gusto ka, lain ang mood karon ni Ichiro. Lahom ang iyang giuna-una. O nahadlok ko, ma'am. Nganong ikaw mahadlok earning? Ang, nagabati ko ganiha dito sa floating restaurant. Nga doon siya ikasulti sa cellphone. O isog kay si ma'am. Ang nakapait lang, kay di ko kasabot siyang penulti. Unsa? Bisan usa ka litra wa kay nasabtan. Wag yun ay. Aw, ang ako nasabtan na to nga, mingon siya nga, I will pay big money. Oh, kanila ma'am. Unsa? Sigurado ka nga maunay nabati nimo? Mao na ma'am. Yun siya, I will pay big money. Kada, akong susuo na. Mali ako nabatian ma'am. Kun mauna, doon na siya gisuko. Klaro mo lang. Kung kulbaan ko, kay basic, kay, isog si ma'am.
ikaw ang iyang kasulti sa cellphone. Murag ikaw rin yung makatubagan naman. Ay, kalapad sa akong oo. Niya ang imong bayad karon oh. Manawag ra ko nimo. Ay kung tawag ka kung bahay ni Rolando ang tuyot mo ha? Dili pa. Ha? Nakaunaw na magiging ka si Natsumi sa pagpalit sa mong yutas bukid. Hi, Rolando. Gidad-an kag binignit kay sa tiyan manggunit. Wagi ka kapuya ining ibuhat nimo, Carlin. Ang hain ani ba? Kini pagsigi nimo atiman ko nako. Nga wa kay maani. Da, okay rin na ako ay. Total, nahibaw man ko nga kon mag-antos ang tao, masantos man gina siya. Ganahan mo lang kung makatabang nimo pa. Wa ko magkinahanglan og tabang nimo, Carlin. Nga naman ko no. Kay nakagusto na kaglaing babae. Ha? Saan gipanulti nimo? Pasindag mangilog kag pangasaw unog hapon ha. Hoy, Carlin. Kung gusto ka magigsulti pa ko nimo, ayaw paghisgot og laing tao. Labi na anang mga langyaw, kasabot ka? Okay. Milakaw si Ichiro. Maayo noon. Magpanguna-huna kong tarong karon nga ako lang usa dinhi sa Azami. Hayag kayo ang beach nila ni Rolando. Nagunsa magkaasiya karon diha. Unsa to? Dito mga on si Ichiro og si Natsumi sa floating restaurant nga among giabutan kay ganiyang buntag. O lagi bay. Og na malaka jud bay oy. Kay lahi ko nung lihok si Sir Ichiro karon. Wa ba kani magsilos ni mo bay no? Wa siya angay silusan ako. Kay wa ko manghilabot anang iyang pangasawunon. Wala ka mahilabot. Pero imo mangyagkan. May mabag di ka maghisgot ana. Sa ka ba? Hibo malanggo ko niyo Rolando. Kung di ba gaganahan ang Ma'am Natsumi, di gyudan mo hagkan. Unsa man? Pasuntok na sab ka. Ay, di dili oy. Suntok ko sakit na imong kumo. Tahon ta karon. Pero bay. Oh, Kuan ba kanang husto na lagi. Saan ka? pamatiaw na ko. Lasa lang ni. May sulti lang ko rin mo sa kung nabatian ganihan ni Sir Chiro. Unsa man na? Iso kay siyang nanawag bay. Unya, yang giing na ng iyang kasulti sa phone nga I will pay big money. Unsa? Mga, klaro kayo nga doon siya gisugo sa iyang kasulti sa cellphone nga iyang bayran og big money. Ha? Stilan bay. Ako na yung tambang ni mo ha, bay? Tambang na ko ni, paminaw. Ayaw na gid paduol ni Ma'am Natsumi. Oh. Nga naman. Pasig nanuhol og tao sa Ichiro eh. Aron ipasalvage ka. Muna. Pasig magpadanag usa ka batalyong Yakuza din ni bay. Aron ipatipi ka. Hilo moy. Sobra sa kay na imong hunahon na eh. Ni atas Pilipinas. Di na sila makahimo ana kay langyaw sila. Attorney, mauna to ang gusto na ko mahita po. Bahala nagmakagasto ko. Basta mauna ang akong gusto. Nga makasal ko og Pilipino. Okay? Sige, attorney. Bye. Gamay na lang yung kong panahon. Kinahanglan nga makaliho ko. Kinahanglan may muparog ng panan ako. Husto. Tawagan ako si Rolando. Pero, laing SIM card ang akong gamiton. Aron mo tupagyod siya na ako. Di na ta mag-isgot ang mga hapon ba Ering? Hasol kina sunaw na. Bitaw, agad bay. Diri hasul. Uy, Saan ka ninawag na ako? Number man. baga bay. Hello? Rolando, sinatsumi ni. Ikaw na sab? Kung dili ka magpakasal na ako, si Erning ang akong himuong bana. Unsa? Si Erning? Kinsa man na bay. Ano naghisgot nga skupangan? And there you have it, everyone.
Stay tuned sa atong next episode. Bye!